Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Unsa man? Ha? Musumbong ka ba gihapon ni Daddy? Sungayan kang tako. Layan ko. Niyas ubos. Marga. Animal ka? Traitor kasi mong amahan. No. Bad na. Gusto na. Diya ka na. Sige. Pagkabiya ka na. O, magpaabot ko. Kabantay ka na. Paboto na ko ang sodya ni Daddy na ko. Federico. Kung kaya ni mong musumbong ni Daddy, ala sumbong! Sumbong na yun! Animal ka! O sa pagipaabot mo? Salbahis ka! Di ko salbahis. Kabantay ka na. Inoon, pasalamat ka. Tugod kay akong gitubos ang dili mahimo ni Daddy diha. Ni mo, Marga. Unsa? Kabantay ka na. Angay ka magpasalamat na ko. Yani ako, nga anak ni Daddy Rafael. Nga, matinabangon. Hilpul ba, hilpul? Ako'y tao nga, mihatag ka ni mo tubig. Tungod kay, nasayod ako. Nga giuhaw ka. Pagkakagnaw! Oh, come on. Ha? Tapos mo, ingrata ra ka, nga nisulti ka, anak. Ako pa yung grata? Yes! Tungod kay, angay ka magpasalamat na ko. Tungod kay, pinaagin ako, nakatambal ko si imong kauhaw. Shit! Nakabantay ka na. Dili ikalimod nga. Si Daddy karong panahon na, loy na, question mark na, di na kaya. Ha? Kaya ito tingali sa nag-edad pas Daddy nga 20, mga 30 anyos. Marabag ka ng elektrisyas Daddy. Gamayng sikit. Sirit. Unsa? Saan yan nag-edad pas Daddy o kanang 31 nga to sa 40? Aw si Daddy. Mura nagpanday. Kusog na kayo mo pukpuk. Unsa? O sa nag-edad nas Daddy og 41. Ngadto sa 50. Mura nagbason. Kapatay ka na. Brotsa na lang gisalikan. Federico! Kapantay ka na. Og sa nag-edad nas Daddy 51. Ngadto sa 60. Si Daddy mura na lang og forman. Lantaw-lantaw na lang. Sige, ingunin mo. Kapantay ka na. O niya, so dihang nag-edad sa Daddy og 61. Ngadto sa 70 anyos. Si Daddy nahimo ng engineer. Engineer? Plano-plano na lang. Unsa? Kapantay ka na. Og sa dihang sa dihang ka na sa Daddy. Mo edad na ginag 71 ngadto sa 80. Kana si Daddy mahimo na ng masahista. Masahista? Hapuhap og simot-simot na lang. Ayoko lingaw-lingawa ha. Animal ka? Sige, hinga na kong animal. Lakaw na. Sumbong ni Daddy. Adto na bitaw ko. Kung makasumbong ka na, timbang-timbanga. Ha? Timbang-timbanga ko no. Kuman masayod si Daddy. Nya, nag-ana-ana ta. Nya, tsukulalap ta. Ha? Magpabilin pa ka ha? Kadinhi. Federico! Kibantay ka na.
Makatigamtam pa kaya ka sa kaharoy. Makasakay pa kaya ka sa brand new nga Rolls Royce nga sakyanan nga gipalit ni Daddy. Federico, Isip-isip, isip-isip. Una-una pa kayo, ha? Una-una pa kayo. Kung makagamit pa ba ka sa payong nga pakapin sa sakyanan? Federico, Labaw sa tanan. Una-una, isip-isip. Kung sa higayon nga makasumbong ka na ni Daddy, may sud pa ba ang imong pitaka unya nga linibo? grabe ka. Imo ko gikwentahan, anak. Walang. Di pa hinumduman talang ka. Kabantay ka na. Kaya kung musumbong ka ni Daddy, dili ba ka bauno ni Daddy? Ha? Bawion niya ang brand new car. Ang mga branded mong mga butang. Sama sa imong bag. Ang imong LV bag. Kabantay ka na. Worth 170,000. Ha? Magpabilin pa ba na mo? Federico, Gamay na, no? Gamay na bisyo, ha? Ubos ba na? Naitag 770,000 pesos. 770,000 plus. Ibong mga alas. Dili ka na bawion ni Daddy. Sige. Ato tikan Daddy. Dali. Og isulti ang nahitabo na to. Tara, dali. Ihatod ti ka. Dali. ayoko ganito Dali. Saba! Dali. Tiyak ka na! Oh, uy. Ni Siri, tinong kanahan. Sige. Sumbong. Aron, atakihon si Daddy Rafael. Ug kung atakihon, mamatay, Daddy. Well and good. Labing maayo. Aron sa ingon, ako na ang manag-iya sa tanang katigayunan ni Daddy Rafael. Uy, baya no? Ala! Sumbong, Marga! Sumbong! Salbayas ka, Federico. Animal. Marga! Marga, ano ka? Wala mo kong kakikuyawan. Naunsa ka eh. Ganina na ka diha? Nangita ko ni mo. Yato ko sa room kay si Serba, nangita mong guni mo. Okay, nindot ko sa salida sa TV dito. Musod unta ko, pero di aman di ka sa gawas. Nganong nangita ka na ko? Ay, gisugo ko na si Rafael. Gipapangita, manggod ka. Asa siya? Nagpaabot ni mo siya to sa sala. Sa tuwa dito siyang rocking chair. Sige, diha ka na. Arion ako. Dali si Marga. Murag nagkuyawan siyang nakikita na ako. Gikan siya sa suit sa showroom nila. Unsay nga? Si Federico. Gikan sa suit. Dito po na siya. Ayun na, hindi ko magpakita. Tingali ko si Puhato ni Federico na ko. Andi balman eh. Abusado naman ni kayo. Hindi ko mapakita sa luguson ko, Charles. Ang kape. Darling? Darling. Darling? Hey, nangita ka na ko? Yes, darling. Sorry. Yun na, diin ka man di ay ha. Nangita ko ni mo. Ay, kuan.
Dito ko sa showroom. Akong gitiwas og tan-aw katong akong nagustuhan nga salida. Mao ba? Ngano, may isugo ka ba? Yes, di may paultan ako nimo, Marga, darling. Oh, sige, unsa man na, ipangutan na lang. Kaya akong tubagon. Mahal mo pa ako. Mahal mo pa ako. Of course, of course. Siyempre naman. Magpabilin ka ako din, Hikon. Dili pati ka mahal, darling. Okay. Dili ka mangita og lain. Ay labi na og batanon. Of course not. No. Dili gid ka na mahitabo, darling. Salamat. Salamat, Marga, darling. By the way, anong nakapangutana ka man, ana, ha? Nagduda ka ba sa kung gipakita nga pagmahal ni mo, darling? Gusto lang kong manikoro. Kay kuan mangod kining alang si mong kasayuran. Kung pananglit, mahibaw ako nga aduna kay laing binuhat. Prangkahan talang kadaan sa pagsulti. Ipatsap-tsap ko ikaw ni Federico. Rafael, darling! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!